Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Kapin 30 ka magbanay sa barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City ang wala na'y mapuy-an sa pagtungtong ning bagong tuig tungod gilamoy sa kalayo ang ilang mga balay kagabi. Moabot sa 1 million pesos ang danyos sa maong sunog. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Oh my gosh. Hangin manggod. Hala ni Hangin pa hangin. hangin. Oh my God. Nagpungasi nga kalayo nga nagpahayag sa kagabion nga adunay bagang aso ingon ani ang sitwasyon human nga kalit nga miulbo ang dakong sunog sa sitio San Roque sa barangay Lapasan, Cagayan de Oro City pasado alas 8 sa gabi adlaw Martes. Tungod sa kadako sa kalayo, paspas kining mikatag sa mga kabalayan sa lugar, labi pa nga digkit-digkit kini og sagad gama sa light materials. Matod sa Lapasan Fire Station nga paspas silang nakaresponde sa mong sunog, sanglit padulong unta sila magrason og tubig sa kasigbit nga sitio diyang miulbo ang sunog. Apan aminado sila nga adunay kalisdanan sa pagresponde tungod sa kapiot sa lugar. Dali nilang gisaka ngadto sa fourth alarm ang sunog tungod sa kadako sa kalayo kung asa pasado alas 11 sa gabi na deklara kining fire out. Tungod sa strategic sa atong area, which is kaning informal settler, so dikit-dikit ang mga balay. That's why na giris nato diretso ang alarm para ma-contain nato ang kalayo. Miabot sa 1 million pesos ang danyos kung asa sobra 20 ka mga panimalay ang naugdaw ug ana sa 37 ka magbanay ang apektado. Usa sa mga nasunugan ang naangol human napaso ang tiil sa pagtabang nga mapalong ang kalayo. Under investigation pagita as to the cause, not as to origin, sir. Nagtugod din siya sa second floor sa may balay ni Sir Rogelio Sumalinog. Moto atong lantaw-lantaw na anggulo na mo ilang allegedly na kwanda ko electrical connection. Ang mga apektadong residente, temporaryong nagtinir karon sa covered court sa barangay Lapasan. Usa sa mga nasunugan, ang pamilya ni na Yolanda. Tungod sa kagalit sa hitabo, tapot lawas lang ang ilang nasalba. Pag sila, gikuanan nila tubig, isamot man hinoon. Dako hinoon kay kalayo. Dito na, taranta nami. Naingon po, ito akong anak nga gawas na kay matrap. Unya ka din na, kay doon sa ato ang sunog. Yung tempo sa kay kuon sa nako ning kuan wa nako kuon sa nako wala gyud ang ako nako ang mga birth certificate. Padayon sab ang profiling nga ginahimo sa LGU ngadto sa mga nasunugan aron malihok gilayon ang hinabang alang kanila. So nga to ang barangay as a matter of protocol, basta nagalig sunog, diretso dahil i-alerto na to ang Office of the Barangay Treasurer, ang Office of the Community Kitchen para sa pag-prepare sa mga pagkaon sa atong mga biktima sa sunog. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.